Kautod, brother. Wait for it. Here it comes. Almost there. Yak, nangihi. Asa na pabutang ni? Di ano? Yak. Maing adlaw sa tanan, karong adlaw nakahunaw na atong mga kautol nga mga tuta sa Panabo Mangrove Forest para mamukot ug maglingaw-lingaw pampawala sa kalaay. So ubani kami ug kita mangadto sa Bakawan sa Panabo. Hi mga guys! So excited na karon mga guys, mamasulbi sa dagat, manguha mi uwang. So see you there. Kita-kits dito tabangin mi ninyo og pang panakop. Bye! Salom juga sa dagat, sir. Perting salom. Salom oy! Gusto ka mo salom, sir? Aw mo lang. Wait to nga yung di ka kuha buwang. Hey, kanaan sa makadari kautod? Mga kautod, dali ta karon diri sa balay karni. Nabili mo ang kautod ang karni diya. Mamalit sa may og karni kay mo na tong kuan sugbahon na to si kautod. Kautod managat ni mamasul. Mori mamasul magkarni. Hi guys, duol na. Cut direct kaya naputol yung kuan pa. Napako ka mong director. So guys, doon lang sa kuan guys. Sa to itong atuan guys. Sa atuan na to. Kautod? Kautod. Unsa may atuan na to dito? Doon lang sa dagat guys. Kay mamasul mi. Manguha mi dito ka bibi. Ug mga pasadsan. Ug naa man kay medakop. Kay murag lisod ba gyud man nakop no. So excited na ko. Sa kuyaw man day tagkuan na nino kay natay ikaw Buolano ka. Bulanon, kami kay Ilonggo, nya Bisaya. Bisaya. Mixed breed. Mixed breed mga hap mi guys. Mga hap. Bulldog shit. Bullshit. Bullshit. Mga bullshit man day ni. Uy, mga kautod, ang tangi ang amo ang pagsaom sa dagat. See you there. Bye. Guys, nihapit mi diri sa talipapa sa may kasi sa may padulog si wall. Ayan. Daghan kaayo kinas. Uy, mao man ni katong kaus may gagaw uti tawag ani. Sa inyo diya, sisi. Dawa, lami kita sisi. Nagtuyok sa magtujok-tujok. Isda. Mga kautod, namili na isda mga kautod. Mga kautod, namili na isda mga kautod guys. Napo sila grapes diri ang nagagmay. Lato-lato dito. Wala kadang kagkuan guys, pang mukbang oyster. Mami tababa. Guys, kadagko na lang gyud sa kuan guys. O si tawag. O sige tawag ani kabibing daw sa to. Tong pangan gani sa Diyos. Pato. Ay tuway. Kani gyud siya nakakaon ko ani pero gagmay to guys, kay dagko kaayo guys. Naapagi kuan. Tababa talab. Stop it. Get some help. Mamili mi diri guys. Akong kuan dara akong mga kautod. Mga kautod. Laong wala na gyud. Katong kuan bitaw ginamukbang sa kanang Thailand na diri guys. O katong talaba guys. Daya oyster perting daghana. Dagko kaayo. Hala na apo tong banisil Sir George katong apitan bitaw to gahapon. Hala kalami ani fresh kaayo. Diri lang nga guys sa talipapa sa Padulog Seawall. Yang pating sa dagat. Pating sa dagat. Sapa ay guys. Perting dagkua guys.
Dako kay kumat. Guys, na natakaroon dito sa mangrove forest diri sa Panabo City. So karon nagtaod ni aning hukot guys. Kay asa tawag ani kaning mamukot ba mamukot. So karon try na mo og open kung Na may kuha. Hey guys. Ligo diri guys nga kauban na ko. Wala. Sa tunga-tunga na ah. Guys, dali guys. Guys, dara guys. Oh, naanay una. Tara. Tara, nanay nakuha. Itsa dari serkat oh. Nanay nakuha, dako kayo. Pero Sige, nanay. sa pangilabay dah ha. Sige, sige. Ay, dako kayo lang kuha. Unsa man nang is? Sa kilo. Sa kilo, mangod sa kurami. So guys. Lah, tura dako kayo. Yun. Dako kayo. Nilabot ko yan mo dito ano. Guys, dala guys, dako kayo. Dala guys. Oy, salamat. Ala, luma dre. Uy. Lawa mo masalapok. Uy. So, mauni among kuha sa among unang batch. Ay, kaduha na din nino. Pantolo na ni. Pantulon na. Ay, turo butiti. Oh guys, ipakita. Ah, to pa. Antaron pa katong bulabubon ba? So, naputay nakuha nga butiti pero dili na mo ni kuhaon. Makahilo man ni. Mo ni butiti guys, butiti kan dako. Butiti kag. Oh my god, tugnaw kay guys. Sulit yun na kung butiti. Buburot sig maayo. Hala di ka kabuhi. So, ginabuyan na mo guys. Guys, sama guys mo. Ay, ni kuha na sa ni Huyos. Mo yo sa ning kuan, yung kuan dako siya. Dili ba nakatong gitawag nila o katong sa to katong itong makaon gyapon ni nga ana siya? Makaon man na siya pero kuhaon ni mo tong oh, kabalo ka dapat mo limpyo. Night part ana makahilo mong good. So, inato lang ta karon mao ni ato ang daanon sa atong mga kautod. Pero atong kautod oh. Kautod 1. Nandito si kautod to sa kuan, si bagdoy-bagdoy. Magsugbar ata karon kay para less hassle. Asin kay para kay asin. Pantat. Ay, Asin. hito de hito. Yan. Og nay minudo nga sukar ha og Pork. wala ayan na lang. Porky. So, mo ni amo ang habhabon unya. Og napo day tay bangus. Bangus isa ka buok. So guys, kay wala naman mi sa Bakawan karon, nag-improvise lang may usugbahan. O lang, kaya maro may makita na mo diri. So, kailangan na to mangitag pamaagi para makakaon. Guys, karni guys. Karne. Karne.
Ang hito. Sunod hito. So, ang hito isunod. Duha ka hito ug isa ka bangus. Mga kautod, kuha na siya oh. Hapit na siya maluto. Mga kautid. Hapit na mika. Itong dakong taog, diri ka. Hindi. Diri mga isda ng kuan. Kautod. Hi kautod. Nagsugba mi diri og kanang kuan kautod mga pating og kaning. So karon mga kautod, i-corner daw nila. Tara isa, tarang isa ka kautod to. Mga kautod, ani ato karon. Unsa kautod? Nakakuha ka? Oyster. Oyster. Unsa na mamasitas? Mamasitas ni siya. Kuan sila teknik para makakuha daw og dagkong isda. Kay kuyaw kayo sila oh. Nya buslot day tong kuan, buslot day ang pukot. Mura silag mga tanga. Naa ni kuan ako kayo. Ayaw sir, ayaw. Nilusot na to si lalom. Imo ang gyabwa. Dili, nilusot na to. Chunggo kay. Ako kay nako. Rani tinuod no. Ako kuan niya. Mura dito bro, daghang isda di ay. Mura diya ang daghang isda. Alhin mo dia oh. Ay. Dia to bilong may day kan gisi. O ganino katawan ra sila sa isda. Guys, kay na grabe nila paningkamot guys, kay panihapon daw namo ni kung wa mi makuha diri wa jud mi masud-an. Bro, mag-wild jud daw sila wa sila makuha. Kautod. Kautod brother. Kusog kay sa mubunal guys oh. Ana oh. Nangunsa mo diha? Nangunsa mo mga kautod? Apa? Nangunsa mo na? Sa mo nanguot? Ay dara guys. Shit, nakuha oy. Nangunsa mo na? Si pangan kay nanti. Kurang daw ni guys. Kurang. Nakuha oy. Saliti litob na, litob sa Cebu. Nangunsa mo ka diha kautod? Mangunguot ka? Guys. Nakakuha si kuya kuha sa tuya dako toy. Kuha ni gato basa. Kadagan sisi na rao. Ay mo na makaon ng tinok, tilon na siya. Tilon na. Kuan man na mapilaw. Raw kadaghan do. Ala o. Mga tagsisi. Na dyan may makuha diha ron. Paako ni mong kamot. Tama-tama kung masud siya kakuha ko kurang. Ay, sa kakuha ko isda o kinasod. Dako ang isda. Mas kasi nung ani madlo ko dito na sa ako sa katungkuan. Drama ta ibutang madlo ko kay buok pasgan kaayo. Sama, di mo na magbayot. Pasgan kaayo. Dari among mga kuan guys, mga kuha gipambutang. Nabuhi pa tong isa diri ah. Daghan naman na diha. Yan. Guys, man amo kuha karon guys. Gikan minag. Dito guys, namukot. Namukot isda guys. Dito, napa sila dito. So mao ni ang kuha ni Kautod brother. Kautod. Kautod. So unsa ang experience mo karon sa imong pag-adto diri So sa far, I'm really enjoying the ambience and the adventure. Lingaw kay guys. tiniil rami. Tiniil rami diri. Tiil guys, di na pang ahinting ati.
Siguro nagtigil ko nagbasa. Pero worth it. Eh. Happy kayo, happy. Lalong ng kuwan dagat. So, padulong na siya magtaobs. Magtaob na. Napadilay namukot dito. Ito. Terus si Oscar. Oscar! Oscar! Ibalik na. Ibalik na ko ano? Dagat ba? Lalong na gyud. Ano na? Mubalik jud day gyapon no. Bisag mulak muhawa na. Nakaraan ay dapat nang limutin. Mura magsangit. Unsa makada nung? Ganiyara magagaling ko dira ah. Guys, na po pinakitaan guys. Ako naghihipos ang amo. Dako kayo. Dako kayo gatay ra ni. Lasa ning kuan kay yung hipos nami. Si Oscar. Si Oscar di kablo mo kuha si isda. Mani mo team, mo ni mga team. Mga team wala bangos ni gamay no. Oh. Nay bangos. Ano bang? Gisaw. Ah, mo ni gisaw kay kung bang kung bangos ni Lupad gamay. lang, lupad ni. So maulan jud ni ang among nakuha. Daghan kaayo no. Tilapia. Pero wala man may nagapas diri ka ng kuan. Madaghan among kuha ang giapas mo diri kay. Unsa giapas mo diri? Natunaw siya. Ay, Kautod. dali ang Kautod ang enjoyment kautod og experience sa kanindot sa kalugar. Di kabayaran og ang kalipay. Mo ni sa kautod. Mana ganahan nimo kautod? Mo ni ganahan namo kautod. Unsa na siya? Abat. Mo ni ta og bat pisut. Mana ganahan di ba nimo? Mo ni ganahan ni kautod. Mat pisut man anti na. Pisut ay patuli sa Sir Jus. Thank you for watching our videos mga kautod. Og diri lang taman og like and share. Ayaw kalimot og follow sa among page. See you.